Biyahe sa 7 ka mga mayor sa Northern Cebu dihang nagpadulong pa ang Bagyong Tino adunay pagtugod sa Cebu Province. Kini ang usa sa mga punto ni Cebu 5th District Representative Duke Frasco sa iyang official statement. Gawa sa 7 ka mga mayor, laki pusab ang maong kongresista sa gipasakaan og kaso sa Visayas Ombudsman nunot gihapon sa biyahe sa Europa. Gibarugan ni Frasco nga lehitimo ang iyang biyahe sa London kay nalakip siya isip usa sa mga delegasyon sa World Travel Market. Ang iyang biyahe aprobado sa Speaker of the House pinaagi sa Secretary General. Dihang iyang nasayran ang grabing baha sa Subo, mihimo siyang mga lakang nga makabalik dayon dinhi sa Subo. Midugang ang kongresista nga giaprubahan sa Cebu Provincial LGU ang biyahe sa mga local officials. Butang nga gikumpirmar sa gobernadora nga mibarog nga ministerial lang ang pagpa-approve sa travel order. Apan, desisyon na sa mga opisyal kung mudayon o dili. Giimbestigahan na sa DILG ang maong mga opisyal nga migawas sa nasod atol sa pagkusukuso sa Bagyong Tino ug Bagyong Uwan. Matud ni Palace Press Officer Claire Castro, wala makauyon si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga wala ang mga lokal nga opisyal atol sa nahitabong kalamidad. Yeah, that's SOP man na, the standard operating procedure before na mo biya sila na may authority to travel. Unang-una sa Pangulo, hindi po niya gusto to. Hindi niya po gusto na ang mga liderato ay chill lang. So dapat ang trabaho ay para sa taong bayan. Kasi ang taong bayan umaasa po sa gobyerno, lalo na sa mga gintong klaseng sitwasyon. At hindi pwedeng sabihin lang na chill lang palagi, dahil dapat trabaho, hindi bakasyon.